Ano ra kay mag Ginoo ko. Istorya sa diha kay Julie. Ika baga ano? Mo rin mga kaprete ka atong kanang chiko ni kay dili na daw kuno kayo bugno po pas tagiya ay tagiya ay isog isla na. Kana mo rin tagiya. Si Cons Umabot ko sa Titing. barangay Pohon ay lawas. Constiting, Lucino, Atik. Solon. Si ato ni chiko niyang aircon kay dili na daw kuno kayo bugno. Nya ato ni paning kamoton nga mahumandayon bali duha ni ka aircon ilaha to adto sa asa asa na pre Maribago pre Mactan Newtown to sila business dito niya to adto ang ilang sa aircon ato tong kalikyatan pod ubay-ubay po na sila diring aircon nga atong